kalparo bibero se amen hian fam le chon noi nan ram ram pe tak lo sin tur kan ta pan pi ana om dila ka kan sange Xuân đi thiêng liêng cùng đi nắng buông nghe lục em xót em tên su răng lâu khen su đã đi hà thiêng răng lâu khen su ăn ai to em ô thiêng răng lâu khen su ăn ai to em ô thiêng răng lâu khen su ăn
Hallelujah. Kan sabay may hansan na siyang punlalpa. Siyang tarang si lalpa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kan bolo na te. Lalpa. Kan tiyangin na trin na te. Lalpa ima kan kinlo na zong ima ay kim nangin siya zani na siyang yan lalpa nangin minti tiyang limlan ng mga silfay lela. Iti senzara at siyang lalpa. Ingay daw na kanron dila ni. Oh hallelujah. Amen. Inyan kengay. Tidura ng mani na. Zong tala ng mani na kanin niya. Lalpa. Hindi na pon kan sin. Chawa. Oh hallelujah. Lasin velo ti pon lalpa. Hallelujah. Amen. Krista. Intuak tidura. Mita siya ito. Kanangiti na tuloy ni kaw siya na uto po. Zani na siyang yan. Kantin nung min kaya. Tarang siya. Zani na lalpa. Hallelujah. Amen. Ropui. Berang sa kanzinga. Itala kanilom. Malong tu kanron suye. Ropui na leto mo na zong te talo na siya turin. Kanun lang kaltur. Te ko talan. Sumini ko ngayon nalali. Sumini karon dire. Amen. Chairman ko ta. Lawang toro siya.